Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Mibunok ang uwan atol nga diha na sa gawas ang mga bata. Wa kalikay nga nahumod sila. Gibati og kabalaka si Wilma kay layo pa man ang tindahan nga ilang pasilungan. Wa magsilbi ang gidahan niyang payong tungod sa kakusog sa uwan. Mibalik si Chito o gipasakay dayon sila si Wilma. Mas duol man ang panimay ni Chito. Misugit siya nga adto una sila didto si Wilma. Og nalipay usab ang mga anak ni Wilma. Og diyang hinay ng uwan, makipamauli na si Wilma. Ayaw ko likay, please. I love you. Chito buhay ko. Makita na sa akong mga anak. Chito! Will, I love you. Saba! Oh, sorry. Sorry, Will. Dili ko gusto nga likayan ko nimo. Please. Di na lang ko manawag. Ato na mi. Wa pa ko nimo tabaga. Ayaw ko likay. Di ka makasabot sultihan, ha? Dili gid ko makasabot, Will. Kaya dili ko makadawat nga likayan ko nimo. Will ba? O na. O. Dili ta magbuwag. Dili ka maglikay na ko. Ha? Ulagi. Sige na. Manguli na mi. Salamat, Will. Okay. Ihatod na mo. Pahumanon sa nato pagkaon ng mga bata, okay? Angkol, Tita Wilma, hindi sila si Linda na Glena. To sa komedor iha. Nag-snacks pa sila. Oh, please, di ako ni mo, Tita Wilma. God bless you too, Jennifer. Jen. Ato sila ko. Nag-snack sila. Nangita sila nimo sila si Glena Glendon. Gingnan ako nga natug ka. Oh, okay. Ariyan ako sila, Angkol, Tita Wilma. Iha, gipagamit na ba ni Uncle nimo kang Glena ang imong robe? Basa man gud kayo sa uwan gani ha? Ay, okay na, Tita. Dagan man ko og bathrobe og dress sad. Ihatag ko na lang to ni Glena. Unsa, Angkol, no? Ikaw ang mahibaw, Jinjin. Sige ikaw. Ato ka sila sa komedor. Glendon! Glena! Will, dawata ang mga panghitabo ron sa imong kidabuhi. Kalimti na siya. Ug ni ako, nga dili gid mo pasakit nimo. Promise, Wilma. Hain naman sila sa Wilma og ang mga bata. Ngit-ngit na maghapit. Kusugro ba ka ag ulan ganina? Hala na. Wala ba kayo nahitaba? Ay, simba ko lamang. Manawag unta. Ay, nawag ko be. Pero, wala man niya padala ng cellphone sa mga bata. Kaya og ting klase man, dili man padala og cellphone. Ipabilin man gayud kini. Hangtod sa dagyag cellphone, gibilin niya. Dili man gid ko makakontak nila. Hapit nag-alas 7, wala pa sila. Tanaw ang mga bata, Will. Nangatog taon. Gikan nga naligo, nag-snacks. Mao nga ganado kayong nakatog. Bitaw, nabusog kay sila sa giandam nga merienda sa inyong kusinera. Salamat. Please. Sorry. Ni Anata. Salamat. Ako na, Abli. Ako na. Salamat pag-usab. Glena? Landon? Ni Anata, mga anak. Pagmata na mo. Hasta kuyawan ako daghain mo. Naglain ako gunahuna. Grabe king uwan ng uy. Basta nugod kaayo mi. Naluoy ko sa mga bata. May nalanggani kay gikuha ming Chito. Oh, ano wala man to nimo padayon aday. May kuan pa ko na siya sa printing press niya. Ay, dugay gid ay mo standby dito sa ilaha. Kay kabi nagud karon, ting panihapon na gani. Nakaluto naman hinuon ko day. Busog ng mga bata nang.
Gilutuan sila puspa sa kusinera ni Chito. O di apoy chocolate cake. Giganahan na pagkaon ang duha. O di asad ang pag-umangkot ni Chito di ay. Ah, classmate ni Lindon. Oh, si Jennifer. Day, kinsa mo dek inahan ang bata Maiko kong mangutanan ni Chito ng uy. More ako na ipawaan gikan sab niya. Nga infant pa ka ng bata nga nanang nila. Oh, no, day. Adopted day na. Oh, tingali. Sige nang ha. Nagduka sab ko. Arin ako sa kwarto. Ayun na lagtugawa ang duha aron man hapon. Mabangon ra na akong gutomon. Sige nang. Ah, sige, day. Manirado na lamang ko sa silong. Ug mamawang ko sa suga. Ug matulog na sad kog sa iyo. Niya na hinoon ko sa katre. Nawang ako duka. Ganihalam ikay ni katog. Ay, si Vic. Dako kayo siya kausapan. Yano na lang kayo siya mapasakit na kong sulti. Dispatchaho na lang ko nagsulti. Dili ko na siya interesadong makiksulti na ako. Tinuod ka ang isaan niya sa mga bata. Gahuman siyang biyahe. Ani na siya sa bahay. Hinaot pang tumano niyang gisaat niya sa mga bata. Hinaot pa unta. Salamat kayo sa pizza, sir. Okay. May ice cream pa. Enjoy kami tanan, sir. Nagsulti ka ba nga birthday din ni mo ron? Ganina pa unta nga gipa-deliver na to ang pizza cake. Ha, okay kaya po, sir. Thank you kayo. Happy birthday ha. Thank you, sir. Sige. Panirado na unya mo o kinahanglan nga safety good ang palibot, okay? Oh, sir. Ako sa laing no. Today, may ipabuhat ko nimo kadali bi. What's the matter mo na, sir? Saan mo na? Tawagin ning numero habi. Landline dili cellphone. Tanawa. Okay, sir. Kisa'y pangitaan ko, sir. Kuan, ina nga may tuyo ko kang Wilma. Okay? O importante kayo. Hangyo lang ha. Ayaw explicar. Oh, girlfriend mo, sir? Ayan na pangutan na. Sige na. Oh, sir. Ang telepono. Kisam karon. Si Vika. O si Chito pa. Ito na tingali sinang aling siyang kwarto. Natuwag na. Tubagod ko lang. Basim tingali si Vic. Hello? Hello, ma'am. Good evening. Good evening. Unsay tuyo? Kitsa ni? Kuhan, ma'am. Kadiyat lang. Dahil gusto maging-sulti mo. Ha? Oh, Hello. nagsugo ka giptaw. Ngano ba? Ayaw lang ko ko. Okay na magkata. Gabi na. Gusto na ko mapahuway. Hay nanay ka. Nanugo ka magiptaw. Medyo bana na gina. Ay, hindi ka. Ayaw ko bala ka. O ako sa bar o club. Di pa ko ros printing press. Birthday sa usan ako katao dali. O giordiran ko sila pizza o cake. Nagduda ka ba kung hain ko? Wa ko'y labot no, kung asa ka. Ganun mo pa sa kamatog ng orasa. Gusto ka muna ko. Aron, may kasulti ka. Igo na please. Sige na. Ibutang ko na ni. Ayaw na. Kadit lang. May isulti pa ko, Will. Dali agon sa pana. Muhangyo lang utak ko, Will. Unsay. Birthday din ako kunyang Wednesday. Og wa ko'y laing gustong ikauban. Kundili, ikaw. Please. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!